Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barong, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magada na agdiha kanimo og kanako samtang ikaw og ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon. Maayong buntag ug malipayong Sabado.
New beginning, new hope, new blessings, and new opportunities. Let us savor the moment as we start the year 2018 diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes! Hello, everyone! Morning! Good morning! Happy New Year! Diba? Energy! Yes, Kumusta ang New Year? Okay kayo. Sila Isalikway ang mga kasakit. Of course. Gugma nga naghatag kalipay. Kanagid kanagid na lang. Positive lang kita, no? Yes, of course. Okay ra ka, Tibing? Yes, and ato pong i-greet ang atong mga viewers. No, good morning and happy Sabbath day to all mga kapaglaom. Is January 6 and it's the first Sabbath sa tuig 2018. And mga kapaglaom, we surely thank the Lord no nga naabot aning tuiga kay medyo na apoy mga wala kabot aning tuiga pero kita magpasalamaton ta because God has given us another chance, another challenges bag-o tanan. So ato pong bag-uhon ang ato ang commitment sa iya, ang ato ang bag-uhon po nato ang atong panglantaw sa atong kinabuhi, no? And it amazes me no nga bahalag bisag bag-ong tuig pero nakuhaan natong tuig og 6 days. Dali kaayo. How time flies so fast, di ba, yo? Yes, Ate Bing, no, agree jud ko ana. Bago lang nag-New Year na po, di nato ni, kung dili nato pahimusan ang atong tuig, mabantayan nato mag-New Year na po. O, diba? And this is a good time to think for an investment no para sa atong Ginoo. Again, para sa atong Ginoo mga kapaglaom kay basin busy na kay tag-invest unya kana nga mga investment para ra dito sa kalibutan nalimtan na nato ang para sa Ginoo. Yes, for sure. Karon nga tuiga daghan na putang New Year's resolution. So, kung New Year's resolution, no. Mga writings. Mao na siya niya. Ang ato agi diha nga kinahanglan na ang gugma ni Jesus magauban nato. Tungod kay mao na ang ato ang kung koneksyon nato sa Ginoo sa matag adlaw nato nga naagid kanunay niya nga siya magahatag o giyas matag adlaw nato pagkinabuhi sa atong pagpangabudlay. Yes, og sa ato usab nga mga viewers karon abroad, amo kamong ipanimbaya diha atong mga viewers abroad labi na sa ato ang Facebook live og sa ato nga television sa ato ang local antenna channel 25 sa GSA channel 33 og sa atong para sa channel 17 og sa ato ang local antenna channel 25 o sa uban nga mga channel 44 sa JED. So thank you kayo mga kapaglaom sa inyong dinhi sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you kayo sa inyong pagtanaw. Uban ni kami karong isa ka tuig no sa pakigduyog diha kaninyo dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon. That's true, Kuya Wing. And grabe, kung if you try to look back to 2017, how man ang 2017, pero naka-experience mo bali duha ka Baguio, good, grabe, di ba? So, sa Baguio, Binta and Agaton. Yes, So, si grabe Agaton. ang experience sa mga kapaglaom. Nya napatoy isa pero wala ka rayon. Si Wilma kay 2018. Before that 2017 ends. Marang si Agaton 18 naka-A naman siya. Partially, okay. So, Pero ang grabe, Binta so, may grabe. Bisan to ginana, ang itong mga kapaglaom, nagyapon sila kalipay, Yes. taliwala sa kasakit, o girin nyo po nila mga Yes, bagong paglaom hope. yapon. Yes. Diba? So, muna diri ang update sa mo diri dapit sa Mindanao mga kapaglaom, no? And karon gimingho na pod medya dapit sa gawas sa nasod no diha sa California, USA. So let's check them out. Let's have Ava Septe Derequito. Hello. Kumusta mo diha? Isaiah chapter 2 is the inspiration of the well-known Andrew Nelson in the year 1953. Verse 2 says, "The mountains of the Lord's house shall be established in the top of the mountain." Verse 3, "And many people shall say, Go, come ye, and go on top of the mountains of the Lord, and he will teach you his ways, and we will make his path." For 64 strong and solid years, the mountain of the Lord continued to light up the life of thousands of younger population who seek for God's leading even after of their school years. And among those thousands and hundreds of students who graduated from Mindanao Mission Academy and Mountain View College, these students or graduates continue to shine their light even here in the United States of America. Come on, let's have a glimpse of how the students, graduate students from Mountain View College and Mindanao Mission Academy shared this life here in the United States of America.
Mindanao Mission Academy and Mountain View College are administered by the Seventh-day Adventist Church in South Philippines. Over the years, these institutions have been a part of successful individuals who responded to the call to serve in various fields. It could be medical, ministerial, education, computer professionals, agricultural, and a lot more. The School of Light, and a school that offers something better, has become the center of producing professionals who are representing Jesus in their workplaces. In the United States, several nurses, missionaries, teachers, and businessmen are the proud products of these two institutions, and by God's grace, they keep the banner of a unified mission, showing to the world who Jesus is. MMA had really molded me for 4 years. It helped me develop not only physically, emotionally, socially, mentally, but most of all spiritually. That's where I first had my week of prayer that had impacted me. And I have a lot of answered prayers, including my husband, whom I have met in MMA when I was 13 years old. I started in MMA when I was in first grade. They are a part of introducing Christianity and, of course, a better understanding of the world. We are thankful because of the values that they taught us, how to be a wonderful friend with others. It's so inspiring and humbling to hear the different thoughts of my fellow alumni on how our alma mater has shaped us to become the best person of who we are now. I give my absolute respect to our teachers, mentors, and advisors, and my absolute gratitude on how they molded us to become the light of this world and to become an instrument for those who are in need of God's Word. This is Ava Septi Celarda Juriquido, an alumna from Mindanao Mission Academy. Okay. Yes, daghan king salamat Sister Septeno sa madasigon kaayo nga report diha. And yes, salamat kayo sa atong mga MVC and MMA alumni no sa pagpadayon sa pagpahat sa gugma ni Jesus. And Happy New Year diha sa atong mga kapaglaom sa California, US. Sa laing bahin mga kapaglaom, ato pong kumustahon ang atong partner Sister Hanife diha sa Thailand. Panimbaya kanatong tanan. We are here in Bangkok Adventist Hospital Church. Let us witness the highlight of this wonderful Sabbath day. The King is Coming, a sacred concert by the Bangkok Adventist Hospital Church Choir. We are witnessing here practices for the Bangkok Adventist Hospital Church Ensemble. They are doing this every Saturday to inspire people and to give ministry to those who are outside the church, especially to hospital church also, and also in the hospital for the patients. We would like to encourage everyone to continue to praise God, to glorify God in every talents that we have, that we will able to glorify Him in spirit and in truth. Also, I would like to extend my warmest greeting to my family there in the Philippines, to Ordenisa family, Fernandez family, Daki family,
I hope to see you again next year, and we will spend Sabbath together. See you again. Indeed, 'tis a wonderful music-filled Sabbath. All praises be unto God. Daghan salamat, Yes. Ma'am Hanny Finog, sa tibuok Dasig, team dasig. sa Thailand. Thailand. Hinaot nga magpadayon mo sa pagpahat sa inyong kadasigon Amen. dinhi dire sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Og sa laing mga bahing kapaglaom, mutabok ta dito sa Tallinn, Estonia, Europe. Ato ang kumustaon si Hannah Cabales. Unde, kumusta man mo diha? Hello from Estonia. Finally, the parties and the fireworks are over. And we are now facing the new year 2018. Last 24th of December, the youth had a Christmas caroling in front of the SDA church, and we distributed hot drinks and flyers for the Center of Influence. Please watch the videos. Enjoy! 2 weeks ago, we had a great Christmas, not just for ourselves, but for the missionary work here in Estonia. 70% of the population claim to be atheist. You have to think outside of the box and plan creative ways on how to let these people know about our loving Savior. Since our Tallinn SDA church is situated in the heart of the city and a few steps away from the bus and tram stop, we thought of doing something special. So on the 24th of December, Del and I, together with our very talented Tallinn youth, did a Christmas caroling in front of our SDA church. This is our Tallinn young people. They're singing some Christmas songs for our passers-by and just making them, feel the Christmas spirit. The passers-by were offered a cup of tea to keep them warm in this chilling winter. We paired it up by handing out promotional cards to advertise our Center of Influence and the programs and services that we offer. With God's help, it was a success. People stopped and listened to the beautiful Christmas songs while sipping their tea with smiles on their faces. And then, straight after the caroling, we all went inside the church and finished it up with a Christmas concert which the Tallinn church family does every year. What a treat to listen to those beautiful music rendered by the choir, the orchestra, and the rest of the performances. Our Zion Amber also had the privilege to heartily offer her song, Jesus Loves Me, This I Know. What a blessed day it was to remember the birth of Jesus Christ. It was a merry, merry Christmas celebration indeed. I think it means Merry Christmas, Hope Channel. Merry Christmas! Let us face the new year with hope that we are getting closer to Jesus' return. Greetings to all our Hope Channel staff, volunteers, and hosts. Happy New Year to all. This is Hannah Onday. Thanks for watching. Well, thank you so much, Hannah and Delfred Onder, together with the little girl, for your support. And you are thank you so much for being our correspondent there at Tallinn, Estonia, Europe. And to all our viewers from Tallinn, thank you so much for watching us, no? The young people of Tallinn, thank you so much. And grabe, nakita na to dito ganina, no? Grabe. Di basta-basta ang paghatag message sa lahat. Okay, some of them are at atheist, but still, they find ways to give the message. So grabe, praise God for that, mga kapaglaom. And now, mas mabati pa nato ang gugmag sa Ginoo, mga kaigsunan, no? Pinagi nining awit nga ipahat sa Celestial Singers from Barapol, dire sa Harana, sa Kabuntagon.
Madasigon nga mga batan-on ang muharana kanato karong kabuntagon. Kapina sa duha ka tuig ang grupong ginganlag Celestial Singers nga nagsumikad gikan sa Bara Upol SDA Church. Kulang man sa talento sa pagwali, apan taas ang ilang kumpiyansa sa ilang talento sa pag-awit. Handom nila kanunay ang mutubo tungkol kay Kristo. Ug karong 2018, paghinaot sa grupo ang mahimong dugang kabahin sa pagduso sa maayong balita. Mga kapaglaom, muharana kanato sa atong unang Sabado sa buntag karong tuiga. Celestial Singers alang sa Harana sa Kabuntagon. Ako giumuliya na mahisama kaniya. Ang bulan kami to ng imong danya. Nakipang adlaw ug kalangitan. Dako ang iyang pagpahilo sa pagumulako. Ang kinabuhi ko, wala pa'y kabago. Nagulat pa sa pagtandog niya. Masayot ko nga umulong niya ako. Sumala sa iyang kabuto. Ako giumuliya na mahisama kaniya. Ang bulan kabito ng gimugna niya. Laki pang adlaw ug kalangitan. Dako ang iyang pagpahilo sa pagumulako. Sa masasalamin ang iyang apulong nga makita ko ang akong kahintang. O salamat sa way kinutuban niyang guma. Kanunay ko nga gisusiniya. Ako giumuliya na mahisama kaniya. Ang bulan kabito ng himugna niya. Nakipang adlaw ug kalangitan. Dako ang iyang pagpahilo sa pagumulako. Ako giumuliya na mahisama kaniya. Ang bulan kabito ng himugna niya. Nakipang adlaw ug kalangitan. Dako ang iyang pagpahilo sa pagumulako. Ako giumuliya na mahisama kaniya. How good is your eyesight? Eyes are windows of life. When eyesight is good, you can clearly see and can make decisions efficiently. Maintaining healthy eyesight depends also on getting sufficient dietary nutrients. A well-balanced diet provides vitamin A, C, E, zinc, and omega-3, which are essential for good eyesight. Antioxidants such as lutein and beta-carotene are beneficial, particularly for the healthy eyes. And what fruit is good for the eye? I would like to introduce a fruit that is hard, colorful, juicy, seed-filled center, and it is rich in beta-carotene. This fruit is passion fruit. Ay ma'am, ingon sila nga ang passion fruit daw maayo daw sa mata. Ano daw? Kay ang passion fruit, taas man good siya og beta-carotene. Nga okay. Good for the eyes. Karon sa atong himuon sa passion fruit. Okay ma'am. Kabalo lang kuhanin mo sa pag-prepare. Okay. Sige daw. Karon paghimo nato sa passion fruit juice, kinahanglan tag warm water, dili pod boiling, warm water lang para ma-extract ang iyang katas. And then we have also the passion fruit kanang hinog na. Hinog na. Okay. So ang atong buhaton is squeeze lang nato. Kung na may blender, mas maayo po siya i-blend. So
pwedeng conventional lang, ingani. Okay, squeeze na to siya. Squeeze lang siya. Na. Okay. Na. Ay, daghan dahil siya gliso ba? Yes, ma'am. Kani, pwede ni. Kana siya, pwede na siya, kaso aslom-aslom. Aslom. Okay. So, maayog yun tong Hinog. Okay. So, ang kaibahan ng passion fruit na hinog at saka sa hilaw, Ayan, green, kaaslom. Yes, ma'am. at saka ang kanyang kaaslom. Oo. Tapos, pag hinugpod, taas na kayo sa beta-carotene. Tama fully yan. developed na. Mm-mm. And then, after that, butangan natin siyang kalamansi to add additional vitamin C. Okay. At saka, para mo add po ng flavor. So, ibig sabihin, hindi lang siya good for the eyes, sa iba din na mga function sa body, Yes, no? ma'am. After that, di ba warm water man siya, butangan nato siya og ice cubes para mabugnaw. Okay? Ay, Wala na. sarap. Para mas munindot pagyod, ang iyang lami, butangan nato siya honey. Ay, okay, honey. Then, mix lang. Okay. Ay, ang sarap. Yes, i-mix lang din mo siya, ma'am. After mga 1 minute mix, okay na po siya. Ayun na siya. Ayan. So, pwede na siya inumin. Yes, ma'am. Daw, patikim nga. Ay, ang sarap ng passion fruit juice. Lamia, oy! This is Miss Laila reminding you, be careful, little eyes, what you see. Be healthy. It's a wise choice. Be healthy. It's a wise choice, mga kapaglaom. No? Amen. Thank you so much, Ma'am Layog, sa imong team no, nga nag-feature sa passion fruit nga good for the eye. Nga no, good for the eye ang mga paglaom kay ang passion fruit na ay beta-carotene nga makatabang sa atong eyesight. And wing, unsa man nato ang balita diha, wing. Dili lang ang kalabasa, apil po di ay siya. Yes. So, mga kapaglaom, nini karon nga kabuntagon, aduna ba kamoy pangutana kung unsa ang Kristohanong edukasyon sa mga Adventista? Sa nagkalain-lain nato nga kalibutan karon, ato kining sayron uban kang Miss Charm, ato kining tanawon. At the heart of South Philippines are the two eminent institutions, the learning capital of primary years, leading to equipping skills as our younger generation is getting ready to face the challenges of the real world. Within this territory of where peace and order is challenged are the mountains and the green fields where the body, mind, and spirit is holistically developed into becoming the pillar of a family, church, and nation. An Adventist educational system are designed specifically to produce missionaries, professionals who in their fields will serve the people in different parts of the world. I graduated in Mountain View College in 1981 with a Bachelor of Science in Elementary Education. I am an accountant. I'm from the batch 1985 of Delmar SDA Elementary School. Batch 99, D. True, School of Nursing. So I graduated computer science in AUP in 2001, and then I came here to the U.S., decided to take another field in the nursing field. I graduated nursing in 2004, but then that leads me to the healthcare industry that led me to have my own business in the billing, in the healthcare department. So now I became a businessman. It is our goal in Mindanao Mission Academy to produce graduates who has the heart to embrace the ugliness of this world, to make our world beautiful and full of meaning. I was given a challenge to be a principal in elementary, in the middle school, and in the high school. All the things that I have learned in my classroom, in Mountain View College, I applied it to the students under me, and most especially to the teachers that were under my supervision. Because of my Christian education, I am able to impart my Christian experience in sharing Jesus in the marketplace, in my workplace, and also in supporting the work of God through financial means. Mountain View College taught me how to persevere, how to be thankful, and most of all, how to be prayerful. It's hard to take in our profession because you're dealing with lives and you involve emotion, regardless of you telling that you're a paid nurse.
But for me, I represent my school, not only my school, but being a Seventh-day Adventist as a Christian, I represent that I am different from other nurses. There are really many things that I have learned in my Christian education that I am applying in my business at this time. But the most important thing is patience. Patience is really my virtue. In my 20 years of my business experience, I have to believe that a business owner must have an unlimited amount of patience to the employees and most importantly to all the clients. The lesser arguments there is and the more productive accomplishments, then it is better for everyone and for the business to survive. Teaching or molding human minds is a noble profession. To touch life is very, very important. So by giving a lot of job opportunities for many people who in turn can feed their families or themselves daily and make them happy, then I do believe that I'm making this a more beautiful, beautiful world. So 2 years after, there's one patient who came back looking for us. And then when I asked her, who are you? And she's like, I'm one of your patients. And I always remember you, that it's you because at 4 o'clock you always pray and sing for me. Joint alumni reunion and retreat for two schools, Pilipinas and MMA. It's just fitting that we join together. This year's theme of the Mountain View College and Mindanao Mission Academy's joint reunion, Together We Hope, We Pray, We Share, is significant to the mission of the Seventh-day Adventist Church in total membership involvement. These professionals from Mindanao Mission Academy and Mountain View College are the product of a great teacher of all times, Jesus. The singing, the storytelling, the laughter, and the messages of hope, and the joy of rendering pure service are just the usual exercise of faith that keeps the friendship and the bond of uniting in God's work going. And together, they share a common hope, the second coming of Jesus in His own time, that leads them to pray earnestly so that they can carry on their mission to share God's love wherever they may be. The spirit of togetherness and the passion of serving the great King glued them together as they continue to touch the world with God's love. This is Charm, and I'm giving my snappy salute to the administrators, mentors, teachers, and alumni of Mountain View College and Mindanao Mission Academy as they continue to shine the lives of these students who are with them until Jesus comes. Daghang salamat Ate Charm no, ug daghan pong salamat sa mga alumni sa nagkadaiyang Adventist School, colleges and universities no. Mabuhay po kayo. O karon mga kapaglaom, aniya na usab ang atong harana sa Kabuntagon. Agay akong suwang. Lagi ko Ginoo sa magasunod ako sa imong mga lakang Ginoo. Ang iya
imo unta kahimutan mo Ginoo lamdaki ko Ginoo sa magasunod ako sa imong mga lakang Ginoo unta kahimutan mo Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Rex and Miss Jessica Gonzaga, Mr. Ephraim and Miss Josephine Acenas, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Dr. Max Bading, Mr. and Mrs. Alger Prajes, Miss Edel Quirante, Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Solomon Gabencan, South Philippine Union Conference Workers, Gusa SDA Church, Mr. Jonifer and Miss Marivic Tumarong, Mr. Don and Miss Septi Deriquito, Mr. Rezon Ray T, Miss Elvira Maaliao, Dr. Ed and Miss Cora Wahiman, Mr. Manuel and Miss Relaine Camarillo, Mr. Yolises and Miss Laarni Mary Lapot, South Philippine Union Conference Garden Church, Mr. Francis Val Aguilar Jr. and family, Mr. Jason and Miss Darlene Baculao, Miss Merlinda Bermudez, Miss Ellen Aquino and family, Mr. Levy and Miss Lou Sisona, Brother Rene and Sister Desi Dadula, Mr. and Mrs. Gerson Simeon, Dr. Lindy Gabales, Mr. Billy and Miss Diadem Ocan. So for 2017, I would like to thank God for after 19 years, we finally nakita namin sa akong kuya, my long lost kuya, and also to my sisters. One thing I thank God for my life is His plan to give me hope for the future. We don't know what tomorrow will hold, but we do know that what are God's plans for our lives. May lawas permanente akong mga anak, pila kong bana, bisag unsa ka busy sa iyang trabaho. Sa una, manggod, nagsakit ko. Pertigid na mong isura sa una, sawa pa na, wala pa ko nakatrabaho diri sa kantin. Wala gid may kwarta, pero akong bana, naman sa simbahan, ngoto nga, natabangan ko, napirahan jud ko, nagi sa tabang sa Ginoo, makalahutay gyapon ta, binagi siya mga panalangin. The biggest thing I learned this past year, I learned that if we pass on to others what we have, our talents, our money, our efforts, and precious time, it will yield to so much fruit of blessing after blessing. Not only material things, but even our infirmities, our problems are lightened. Just be patient, be kind, and forgive. I pray for a successful career, well, after graduation, hopefully, and praying good na maka-work agad-agad. Happiness. Na mag-help sa mga poor. Help ko kay daddy og mommy. Dublihon pagid na ako akong paningkamot para sa akong mga anak, para makahuman gud sila pag-eskwela. O palanggaon na ko akong banak. I wish that 2018 will be good to all of us. Less stress,
good health, and our families to continue on having the faith, serving the Lord. For 2018, New Year's resolution is to commit to the Lord, to submit, and to have time good sa iyaha. Sa una, akong pasalamatan gid ang atong mga viewers nga kanunay nga nagasuporta sa mga programa sa Hope Channel South Philippines, sa atong mga local programs, ma-recorded man or ma-live kini. Ikaduha nga akong pasalamatan ang mga tao, mga kaigsuonan nato nga nagasuporta niini nga ministry, atong mga sponsors, itong mga kaigsuonan nga nagpadala sa ilang financial support kanunay dinhi sa Hope Channel. Dili igo ning akong pagpasalamat. Thank you kayo suporta sa atong administration, sa atong mga directors, o sa SPUC as a whole, sa inyong pagsuporta niini nga ministry. Dili ni siya lalim nga ministry, mahal kini nga ministry, pero padayon ang inyong pagsuporta. Ang last but not the least, ikatulo, nga akong pagpasalamatan ang mga tao nga nagalihok behind the camera o in front of the camera. Atong mga volunteers, mga cameraman, editors, writers, producers, tanan. Una, akong pasalamatan ang Diyos nga iyahang gilugwayan ang akong kinabuhi. Mao gini una, no? Kay kung sa mga hitabo sa 2017, napagan pa ko sa nagkalain-lain nga mga inunta, disgrasya baka tingali di na ko ninyo makita karon. Akong pasalamatan ko ang Diyos nga iyahang gitagaan, dili lamang siguro temporary nga kalinaw, apan maingon ta nga usa ka klase sa kalinaw nga iyang gihatag sa ato ang teritoryo sa South Philippines, no, labi na sa atong makaigsunan dinha sa Marawi ug uban pa mga dapit. Ako pud pasalamatan ang Dios sa ikatulo nga ang atong membership mga kaigsunan sa atong iglesia dinhi sa South Philippine Union Conference, miabot na kita sa sobra sa 500,000 kabuok. Buti pasabot, the work of God is increasing tremendously and significantly. Og kana siya nga pagtubo tungod kaninyo. There are many reasons why we should be thankful to our God. And I just want to share with you a few. And one of those is the presence of our Almighty God to each of our lives. And He has been with us, and He promised us His presence when He said, I am with you always, even unto the end of the world. In spite of our limitations and the limitations of Pastor Kaderma, His grace is sufficient for me, and He promised that presence to Him, as He is my God who leads me in all my doings, and He leads me in all my work, not only in 2017, but He promised His presence on the years to come. Sa 2018, atong ginadamgo gayon nga madugagan pa og engagement sa atong mga programa, mahimo pang mas labi pa gid ka interesting atong mga programa, maka-reach pa gitag more viewers online og sa atong broadcast via satellite, og atong gidahom nga adto na tay mga bagong programa nga ginahuna-huna alang sa inyo, labi na music. Kinahanglan kita mo concentrate sa music niini nga tuig. By the way, gusto na kong i-describe ang 2017 mga kaisunan as a fruitful year. O gusto po nako nga ihulagway ang 2018 as more fruitful and prosperous year compared to 2017. So alang kaninyong tanan nga atong mga viewers, no, dinhi sa Hope Channel, sa nagkalain-lain nga mga programa, manghinaot ko nga makabaton mo og dugang panglawas, dugang maayong relasyon sa atong Dios, mas ingnon ta more lively and more close relationship sa atong isig katao, more power alang sa atong tuig 2018. The program of the South Philippine Union Conference as president of this union, it is indeed a privilege to share with you some of the major projects of our church. We have a lot of them in mind. But foremost, we just want to share with you one very, very important thing that all of our church members must understand. And this is about the mission statement of the church. It is really an opportunity to work in His church and to work with His people and to work for His cause here in the South Philippine Union Conference, including Sulu and Palawan. An opportunity
to serve Him as a servant, shepherding His people here in the South Philippine Union Conference. So akong mensahe sa atong mga viewers, sa atong mga sponsors, o sa atong mga volunteers, padayon ta sa paggunit sa atong mga kamot o sa gakos ni ini nga ministry. Pagduso ni ini nga ministry, we hope na in this year there will be more success kung kung giun sa ta pag-lead sa Ginoo gikan sa unsa man ta sa kaniadto nga nainani ta karon, unsa pa ka kung tabangan ta sa Ginoo karon nga tuig sa umalabot nga mga tuig, unsa pa ka atong maabot kung kita magkahiusa. So alang kaninong tanan nga atong mga viewers no dinhi sa Hope Channel sa nagkalain-lain nga mga programa, manghinaot ko nga makabaton mo og dugang panglawas, dugang maayong relasyon sa atong Dios, mas ingnon ta more lively and more close relationship sa atong isig katao, more power alang sa atong tuig 2018. For all of us not to miss that opportunity to be with our Savior, to be with our loved ones, to be with our friends, regardless of our affiliation, regardless of our color, regardless of our economic standing, just to share the message to all of us that Christ is coming for you and for me. So we have to make ourselves ready for the coming of our Savior, Jesus Christ. Second Corinthians 5:17 tells us that if we are in Christ, we became a new creation. The world just celebrated a start of a new year. It means new life to celebrate, new hopes to live on, and new dreams to fulfill. But do we question ourselves, what does it mean that we are a new creature if we are in Christ? Along with the old passing away, a new start has come. Our purpose, feelings, desires, and understandings became fresh and different. We now see the world in a different perspective. But what about Christians who continue to sin? What could be the difference between continuing to sin and continue to live in sin? While it may be true that no one reaches sinless perfection in this life, the redeemed is being sanctified every single day, sinning less and hating it more each time if one fails. What is our responsibility if we are already redeemed by our Savior Jesus Christ? Fasten your seatbelt as we take you to a new height of journey. Good Morning Pastor brings you a new flight to fight. Welcome aboard. Yes, mga kapaglaom, no, welcome aboard to Good Morning, Pastor. Yes. Happy New Year, Ma'am. ba? Happy New Year. Happy New Year, and we're privileged with us to have with us our boss, di ba? From the Communication Director, Pastor Heshbon Boscato. Good morning, Pastor. Happy New Year. Good morning Ba, ninyo, New Ma'am Mengs. Year, Good new morning. you, new Good self. morning sa tanan na to nga mga viewers. Yes. No? So, Pastor, sa giingon sa atong intro vid ka ganina, new you, kay new year man daw ko, no? So, unsa gyud ay pasabot, Pastor, sa kanang pagka-new you in the biblical perspective, the new creation or the new creature? Actually, dili man gyud ta madaan anang New Year, New You kay sige na tong kakatahon sa una sa atong panaygon, bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Oo, tinuod. That's very popular mga kaigsuonan. Pero ang kahulugan ni ini mga igsuon, mura ni siya og usa ka tsansa alang sa tanan nga mga katawan sa Ginoo nga mo-recommit sa ilahang kinabuhi at the end of the year. Ang background ni ini, paunsang mahimot ang bag-o nga binuhat diya sa Ginoo is sa panahon sa mga Israelites, kahibalutang nga naa sila isa ka 1-year big event. Dili parehas ang schedule ni sa atong bagong tuig nga Enero gyud. Mag-change lang agad law. Pero sa ilang panahon gitawag nila ni og Yom Kippur or Day of Atonement. Okay. Entire day kina siya and everybody has the chance to settle everything while the high priest is in the most holy place. This happens only once in a year mga kaigsunan. Pero the implication is
silang tanan had a chance to settle everything, every difference between person to person, and most especially between person to his own God. So, matapos ning adlaw, wa sila gihimo nga effort or any paningkamot nga ma-settle ang tanang issues unya ma-straight sila sa Ginoo. They will be cut off from among God's people. So, mura sila og matakas sila gikan sa community of being an Israelite. So, every year, mabag-o gyud sila og sa ilahang pakigsaad. And the same thing is true with us Christians. Ang atong New Year, January man gyud kita. And this is also a chance for us nga i-recommit nato ang atong kinabuhi nga sa Ginoo. Mabitaw nahatay family worship before mo sugat sa bagong tuig. Correct. Unya dili lang kay family, na pay corporate, na ay personal, na atay mga personal commitments. Paun sa tango bago. Although dili ni siya mahitabo once in a year kay dili mangyod ang bagong tuig kausa lang mahitabo. Correct. And if we desire, we can do that every day, but at least we have one day in a year nga himuon na tong basihanan niya. Mas special siya. That's right. So Pastor, sa atong pagkig-uban kang Jesus, igo ba nga pagsugid sa atong masala aron moduol ta niya? Well, that's only the beginning. Once we settle all our differences with Jesus, tagaan ta niya og bagong slate. I mean, that's very clean slate. So another page in another chapter of our life. And that means magsugod kag suwatin ha. Pero dili lang man kay isa ka statement or isa lang ka sentence or isa lang ka paragraph to make the page. Kinahanglan mo padayon ka og sulat, mo padayon kag himog episode, mo padayon kag himog event, and every event has to be a daily dependence on Jesus. So buti pasabot, padayon gyud ang atong pakigsuod sa Ginoo all throughout the year. So daily good siya. Would that mean That's also right. ba, Pastor, nga mo na siya nga ato ang responsibilidad? Kay murag ang assumption is, you're a new creation with God, di ba? So, naa ba tayo responsibilidad or okay na? Okay Kay, na. ni-confess na ko, gidawat na ko niya. Sold na. Mo na. Yes, that's a big responsibility. Kabantay ta, kasagara mo, trending man gyud kaya na every New Year nga Mga New Year's resolution na dayon. Pero kahibalo ta, how majority of these resolutions are very short-lived. Pang kay one wala day, pa. pang 1 week. Wa palay Three Kings. Wala na. Layo na kayo ng Valentine's, wa na, upas na ang Next week kadasig. na lang. So, kuan gyud, kailangan ato yung adlaw-adlaw nga paningkamutan nga i-inculcate nato. Every day has to be a new year for every So person. every day should be a renewed relationship with Yeah. God. So Pastor, nining bag-ong tuig, unsa man ang mga practical nga mga tips nga atong matanaw ron matiman nato ang atong relasyon uban kang Kristo? Okay. Naatay quotation nga anonymous ni, wala ta kailaw kinsay nag-popularize ani. No one becomes a professional by merely reading books. Okay. Diba? Human kag upat ka tuig nga kurso, i-proclaim ka nga teacher ka or bisan na human na ka og take og board exam, nahimo na kang professional or abogado na ba ka or doktor karon, you will never be a certified doctor yourself unless you start practicing that profession. Doktor ka, pasar ka, top. Pero how do you prove nga maayo kay ka mooperan? Of course, na specialization, and of course, it is those daily practices and daily experiences, like in the case of a teacher. Sige kag tudlo adlaw-adlaw para sa ako personally, pastor, bago kong ni-graduate, dili raman kayo flying colors, pero I have to practice it daily or every week with church members. Sige lamano sa ila, tuon ka sa imo ang walihon, unya ampo kas mga kaigsuunan. The way you do it as a lifestyle will give you the confidence nga mahimo kang tinuod nga usa ka professional in that field. Same thing is true with the Christian. Usahay mo ingon ta nga dili sa kumusugod og pag-alagad sa Ginoo kay di pa ko kahibalo. That's right. And the point there is you have
you need to have a beginning. Ug kana nga beginning is the time you make that decision nga mag-start ka og practice ni ining imong gi-desire nga relationship sa Ginoo. Naamong kita mga ups and downs, na atay mga panahon nga mapukan ta, mga tumba ta, mapaling ta. Correct. Just get up from that. Yes. Ayaw nag-stop. Yes. Oo. So, kung mahitabo dayon, you will get the confidence. Just like game, practice makes perfect. So, the more we do that, the more we get the confidence. And it starts with a prayerful soul. Ba? That's right. Ana ra gyud siya when you wake up and all the things that you do. So Pastor, daghang kayong salamat ha sa imuhang time sa ato. Yeah, thank you po. Thank you sa kayo. kuan og Pastor will be joining us pa sa sunod nga mga segments nato mga kapaglaom no. Pastor, would you have some greetings? Kay New Year, New You, congratulations. Gusto na kong i-greet ang akong pinalangga nga asawa nga si Apple o si Hesbon second ang ako anak. We're only 3 in the family, and of course, my parents, my sister, and brother-in-laws throughout the Philippines, and of course, my extended family throughout the world. Yes. Mami Sharon, Dr. Johnny Postrero, sila ni Kuya Jay at ni Hining Salcedo, si Jane ug si Bon Barayuga nga naa karon sa Boston, ug sa tanan nga mga kaigsuonan nato tibuok kalibutan mga friends. I also would like to mention Roel and Jubet Arisgado. Happy Sabbath, Happy New Year kaninyong tanan. Yes. No, happy New Year. I hope that we will continue to become new. Padayon ta sa ato ang always start anew with God, no? So mga kapaglaom, no, sa gingon pa ni Pastor kaganina, magunsa man ang imuhang gitun-an sa Biblia kung dili nimo siya ma-practice bi atong pakisayron wing asa na pod mo dapit na ngadto dinhi lang sa Bible Beats niya wing. Mayong adlaw mga kapaglaom, aniya na usab kita sa Bible Beats dinhi dapit sa Divisoria, Cagayan de Oro City. Ato makauban karon ang usa ka maanyag nga partner sa Hope Channel Volunteer. Shelo, kumusta? Okay ako ya. Is Mergya kulbaan gid ko kay. Mo gid akong first time na ako nga mag-interview sa mga tao. So atong sayron sa atong mga kapaglaom karon kanang kulba nimo ron mawala na atong kay atong sayron sa atong mga kapaglaom. Usa sa mga apostolis ni Jesus si Lucas, unsa ang iyang profession. So atong sayron sa atong mga kapaglaom nga mga estudyante nga gusto sila nga mangarap nga mahimong profesional. Apan sa Bible, usa sa mga apostolis si Lucas, ang iyang profesyon unsa man? So doktor siya. So atong sayron sa atong mga kapaglaom karon kung ila bang mahibaw-an ang profesyon ni Lucas. So tara, mangutana na ta. Ready na ka? Ready na kuya. Okay. Karon kay balik eskwela naman ta karon, di ba? So, ang mga estudyante, gusto gina silang mangandoy nga makakuha, mahuman sila sa pag-eskwela kay mahimong profesional. Sa Bible, ang record sa Bible, dunay apostolis ni Jesus nga si Lucas. Usa sa mga disciple ni Jesus. Unsa man ang profesyon ni Lucas sa Bible? Nakabalo ka? Profession niya, wala ra ko balo. Letter D na kuna. Oh, D. D. Sige, tagaan ti kag clue. Nurse, manghihilot, doktor, o asa nang tulo? Doctor. Doctor. Thank you. Usay profesyon ni Lucas, usa sa mga disciple ni Jesus Christ. Tagaan na to. Clue. Taga na to clue. Sige. Nag-start siya sa letter D. Wala kay idea, sir? Wala. So ato na ingon ang So, tubag. unsa man ang tubag? Ang tubag kay doctor. Doktor. So, si Lucas sa time ni Jesus. Dentist, doktor, mananabang. Oh, nasa tulo. Nasa tulo. Oh. Sige. Nurse, doctor, or mananabang? Doktor. Ikaw. Doctor. Ikaw. Doktor, ako nurse ka. Mananabang. Oh, so ang tubag, doktor. Si Lucas, doktor siya ang iyang profession. Unsa man nga channel di ay? Hope Channel. Unsay profesyon ni Lucas, usa sa mga disciple ni Jesus Christ? Apostol. Oh, apostolis to siya atong nga time. Disciple to siya. Nato siya profession. Si Lucas. So tagaan og clue unsa man? So nag-start siya sa letter D. Doktor. Very good. So si Lucas usa ka doktor ang iyang profession. Thank you, sir.
unsa man ang iyahang nahuman ni Lucas? Ikaw. Wala mi kabalo. Sige, tagaan mo na mo og clue. Sige, So, unsa man? nag-start siya sa letter D. Doktor. Doktor. Okay, doktor si Lucas mananambal. So daghan salamat. Okay, thank you, ha. Uy, tempo si Lucas, baby. Di raman na ako kabisado si Lucas. So, nag-start siya sa letter D. Teka, Sige, Sige, dentist, dentist. driver, doktor. murag dentist. Ha? Dentist ba? So si Lucas Osaka, Doctor. doktor. So doktor si Lucas mananambal. So thank you nani sa Hope Channel, makita ni every Saturday 6 AM to 7:30. Yes, mga kapaglaw, maato na sang nasayran ang matubag dinhi sa Divisoria, Cagayan de Oro. Siya unsa man ang imuha nga masulti? Dagan sa atong mga kapaglaom nga nakatubag, ang uban pod wala nakatubag. Makasusubo kayo tungod kay ang uban dili makatubag, wala pa nakabalo sa balaan kasulatan. Ang importante ato i-challenge sila nga magbasa gid sila sa balaan kasulatan. So daghang kay salamat sa imong pagkuyog nako karon. So mga kapaglaom, kinahanglan gyud tun-an nato ang balaan kasulatan aron ato masayran kung unsa ang unod o ang story sa balaan kasulatan. Kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran. Mary Joy Shallow Ibanez. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Mayong buntag ug happy Sabbath mga kapaglaom. Ano ang sabot kita sa itong segment of Let's Pray Today. Kung din mo kini ang panahon nga atong gigahin alang sa pagpatugbaw sa atong mga hangyo ug mga pagdaig sa Ginoo. Kauban nato karon si Pastor Hashbon Buscato, ang atong SPC Communications Director. Pastor, thank you so much sa pagpara sa pakiguban. Good morning, Sir Fitz. Yes, and mga kapaglaom no, atong i-appeal sa pag-ampo ang mga ipadala nga prayer request dire sa atong nga programa, atong pagbabasahon. Una, gikan kang Anita D. Roa sa Punta Silo, Mantika, Misamis Oriental. Happy Sabbath day to all of us. Mag-prepare request na pud ko para kay Glenn Rich Duhay Lungsod para sa iyang 16th birthday karong Monday o para sa mga paglarga balik sa Cebu para ipadayon ang iyang pag-chemotherapy sa iyang rhabdomyosarcoma malignant. From Brother Regine Bonilla, good day, happy Sabbath sa tanan. Request lang ko og prayer sa ako mama ug mga igsuon nga sa una kauban ako sa pagsimba sa adlang ipapahulay karon Domingo na ilaha. Sister Editha, Sister Emeline, Brother Andy, Brother Marvin, Brother Noriel. And last one, itong i-appeal sa pag-ampo nga mahimong successful ang paghimo ng Officers Convention sa Bukidnon ug mga adlaw. Pastor, itong i-appeal sa pag-ampo. Magampo ta mga kaigsunan. Among gamhanan o magilayon nga Dios kita saan sa mga langit, ako kay galipay namo nga doon na kami higayon hangtod karon nga muduol kanimo gidangop kanamo ang tanan namo nga mga suliran nga na kanimo. Salamat o Dios nga ang gasa sa pag-ampo ug pagkig-angot kanimo maoy usa ka dako nga hinungdan nga hangtod karon kami adunay paglaom sa pinasay nga paagi kuyog sa imong mga katawhan sa ibuong kalibutan. Gaduol kami tungod og alang ni ining among pipila ka mga igsuon. Most especially si Glenn Rich Duhay Lungsod Paras. Mo celebrate sa iyang 16th birthday by Monday. Iyan po na mo padayon kining usa ka batan-on sa daghan nga mga possibilities sa iyang kinabuhi og sigon sa imong plano alang kaniya. Ampo na mo ang ilahang biyahe karong Lunes aron ipadayon ang iyang chemotherapy. Salamat kaayo sa 16 years iyang kinabuhi, nahimo kining kalamdan nga doon na pa'y daghang makatuigan nga imong gitagana kaniya. Panalangini kini nga therapist nga iyang i-undergo apil ang iyang tibuok panimalay. Ug maingon man mabulahan ang pag-ampo ni ining imong mga kaanakan nga may pagsalig kanimo. Sa pinasay nga pagi giampo sab namo ang hangyo ni Regine Bonilla nga dunay dako ang kahangawa sa iyahang mga igsuon sa panimalay. Ang kauban nila sa pagsimba kanimo kaniadto apan karon nahilayo gikan sa imong turil. Giampo namo Ginoo kining mga kaanakan nimo nga mahibalik sila sa imong sabakan ug makakita sa tinuod nga kahayag sigon sa imong
gitudlo diha sa walang kasulatan. Pinasay pagampo sa Ginoo alang sa kalampusan sa Officers Convention nga pagahimuon dito sa Bukidnon ug mga adlaw. Panalangini o Dios kini nga panagtigo maron maandam ang tanan nga mga officers. Niini nga dapit aron mahimong mas malampuson pa ang ilahang pagbuhat diha sa iglesia sa tibuok tuig. Salamat Ginoo nga ikaw motubag sa mga pagampo ug sa pinasahi nga pagbuo sa panalangin sa presensya gahom ug sa pagministeryo sa balang espiritu sa usag-usa kanamo ug sa tibuok kalibutan. Kaming tanan maandam, maingon man ang ubang katawhan, kuyog kanamo magasugat sa imong hapit na nga pagpadayag. Salamat nga ikaw motubag kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Daghang kayong salamat, Pastor. And sa atong mga kapaglaom no, hinaot kami nga ang pagampong atong himo kini nagahatag kanato og dugang pagtuya sa Ginoo nakapapag-o sa ato ang paglaom. Mga kapaglaom, kung aduna kami mga prayer request, pwede kami padala sa atong contact number na makita sa inyong mga TV screens o pwede usab sa atong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Himo na itong kabahin sa atong kinabuhi, ang pag-ambo o ang Ginoo Diyos tungod kay sa iya dili gayud kita mapakyas o siya adunay plano sa atong sa kinabuhi. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Good morning, Ma'am Beth. So, karon na sad atong
tukion ang hangin o air. Unsa po diya mga characteristics ani hangin, ma'am? Una sa tanan EJ, kaning hangin or air, isa ni siya sa importante nato natural resources nga gasustinar sa klase-klaseng na ikinabuhi sa ato ang planeta. So dili nato makita ang hangin, pero mabatian nato siya kay naa siya'y itawag nato ga-exert siya o pressure sa ato na mabatian nato siya sama sa ubang mga gitawag natong matter kanang tubig ug kanang yuta, napod siya gitawag nato giokupar nga espasyo o napod siya kabugaton. How about yung composition ani, ma'am? Actually, ang ato ang planeta nga Earth, i-compose sa ato ang atmosfera, atong atmosphere, compose na siya, ginama na siya sa daghan kayong mga klaseng mga gas. Nakadaghan ana, kanang gitawag nato nitrogen gas na mga 78%. Musunod po dahil nato ang oxygen nga gas nga 21%. Ug naatay mga 1% nga argon o gamay na lang kayong porsyento sa water vapor, sa carbon dioxide, sa helium, uban pang mga gases. So daghan gyud kay siyang mga klaseng gases AJ. Pinaka primary gyud ana nato, pinaka importante kayo AJ kay kanang mo na siya ga-supply sa gitawag nato water cycle. So kana bitawng ang mga tubig gikan sa dagat, gikan sa yuta o sa mga kasapaan, sa baan mo saka mahimo siyang maporma siya nga clouds o panganod. So tungod sa kainit sa adlaw, dayon kana pong mga nahimong panganod mao po na murag maghilok man na sila. Dahil moabot na dito murag moduol na sa atong diri sa atoy tawag earth surface, murag mabugnawan to nga panganod ug mobalik na pugulog sa makaron nga porma sa ulan. So murag cycle lang na siya. Then ang isa pa gyud ana EJ kanang gitawag nato og energy production gikan sa hangin. Ang oxygen mao gyud na ang gas nga rason nga kaning planeta nato nga Earth na ay mga kinabuhi nga nasustinar kumpara sa ubang planeta. Kay kung wala na, wa gyud mga kasi-klaseng mga organismo nga buhi. Kay kaning mga hangin, kaning oxygen makuha ni nato man sago ni sa atong dugo, dayon kwaon na sa atong mga cells, kanang sa atong tagsatag sa mga cells nga nasa atong lawas. Dayon maunay murag mo process sa ato ang proseso sa atong mga nutrients sa atong pagkaon, mahimo siyang energy nga gitawag nato ATP. Na murag basic requirement gina sa tanang na ikinabuhi. I am never alone wherever I am. The air itself supplies me with a century of love. When I breathe in, I am breathing in the laughter, tears, victories, passions, thoughts, memories, existence, and joy. Thank you, Lord, for the air that bore life. Remember that the highest appreciation is not to utter words, but to live by them. Air is life. Job chapter 12 verse 10 says, "For the life of every living thing is in His hand, and the breath of every human being." Kini si AJ Santinez Galvez nagaingon, usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. Yes, no, AJ, daghang kayong salamat sa imong pag-share sa walay puas nimo nga pag kanang study gyud sa kung unsa gyud ang gift sa nature sa ato. Ug salamat pud sa imo hang active kay nga producer nga nakaron sa ato si Clark. Hi Clark. Yes. Okay, og nya mga kapaglaom karon mo padayon na pud kita sa atong segment sa paghatag og tambag sa usa ka babae kung unsa bagyo daw kuno ang iyahang dapat buhaton. Diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, masuya ko sa akong mga friends who pursue their passion in terms sa ila work, sa ilang gusto, sa ila kinabuhi, and most of them successful anang butanga. And ako ga-struggle to find my own passion or unsa jud ako gusto sa kinabuhi. I am single, mass comm graduate, nag-call center ko sa una for 2 years. Mingsulod kog photography and writing pero wala maglahutay. Karon, tambay sa ko. Wala ko kabaloon sa akong buhaton for now. Kay naglibog na sad ko. Please, tambagi ko ninyo. Daghang salamat. Finding your own passion. Mo na siya, New Year. May ni karon, may yun ni siya bagay. New Year, sugdan ang tanan.
ba? Og mga kapaglaom, like gingon na mo kaganina, na ana po sa ato karong kauban ang Communications Director sa South Philippine Union Conference, ang amo ang boss, Pastor Heshbon Boscato. Pero, paminaw na to later ang iyahang, Happy New Year again, Pastor. Paminaw na to unya ang iyahang advice magsugod ta sa sinugdanan. Fitz, what will you tell our All right. letter sender? Sige, ma'am. I read this article sa Health and Home magazine. Actually, I would like to say this to you. Health and Home. Yeah, Health and Yes, Home Health. magazine. Kung gusto daw niyo makita imong passion, take time to sit down and write down your likes and dislikes. As in, seryoso sa nga butang, ma'am. Kaya itong inkuram ito, gini mo sa akin. Dislikes na ako. Iko ganahag atubaw computer. Or likes na ako, kay ganahan ko makigmingle og tao. Mga bitaw. And then, dito ma-focus sa imong likes. Kato mga butang nga ma-enjoy kag himo. Dayon, mangita ka og trabaho or something like kanang practical nga work nga makita nimo available sa imong environment nga inline sa imong likes. Ana lang. Wow, practical jud to kaayo ba? Okay na gyud siya time karon mo sulat. Yes. O Kaya ikuran tambay jud ra sa baya imong gyud siya ikuran. pud pa. May po Ba? na siya kay 2018 naman. Pwede po na make another plan siya. Correct. Oo. Bing, what can you Yes, share? ang ako lang is kani magong finding passion. Para sa ko, passion dili, di ba? Kung may kang finding passion ka ng doing what you like, what you love, na ano gyud, yun, enjoy. Pero sa ako ang nabasa po, no, passion man daw, dili lang na what you like, what you love. You are also willing to sacrifice, you do Yes. sacrifices to undergo any struggles ana nga area. Moving out of your comfort Yes, zone. ana nga area nga willing ka nga go beyond doing extra mile sa imo ang gipili nga buluhaton. Dili lang kay imo nang gusto, Sa imong comfort lang. kay kung dili na out tas imong comfort, dili na ka parehas iyang gibuhat nga nag-call center siya, nag-writing undang na sad siya, siya. nag-photography siya, pero wala. Pero ana lang i-overcome ang imo ang kwan, imo ang kana nga struggles and you Give it a try ba? Yes, and makita gyud nimo imong passion, unsa gyud imong gusto. Oo. Ba? So, moving out of your comfort zone. Yup, ikaw, how did you find your passion? Ba? Actually, no, nindot kay nang idea nga ang imong trabaho isang imong passion. Pero in Yes. the real world, gamay ra gyud sa atoa ang ilahang ginatrabaho, ang ilahang passion. Correct. Diba? Maski ako, That's the reality. kung Tinood yun ako na. po'y pangutanon, di gyud ako passion pod kung sa akong profession karon. Pero tungod sa demand nga kinahanglan gyud nimo buhaton, diba? So, usahay ma-encourage na lang ka nga, sige, mo naman gid ni, di ba? And I Yes. believe lisod magud kayo kung muskwela ang isa ka tawo niya, dili bitaw niya hilig iyang kurso. Lisod kay siya mula hutay. So I believe naka-graduate siya, naaga may iyang So, heart. somehow, yes, yes, somehow oo. work na love na siguro niya, no? Oo. If dili siguro siya ganahan may trabaho sa mascom, pwede mo siguro siya mag-teach Actually, siguro, daghan no? kaayo. Or sa ba? Oo, daghan Pwede si siya kayo. dili sa channel. Yes, Yes, pwede pwede siya ka sa hope. mag-volunteer. Ani siya Sige, sa so hope. try to Oo. list na lang, no? Then, unsa tong Correct. pwede. Oo. Sa Manuwing, dawato na to sa hope. Yun ni siya, wing. Pirmi na, Oo, okay na always, ato, mga dawaton ka. boys. Pero akong pangutanan nimo, napugos ba ka sa imong ginikanan? Basig pugos ka nga mao ng kurso imong kwaon. Kaya Oo. usahay ang ginikanan diha lang ka kay dako na siya sweldo. Oo. Ganahan mi diha ka. So siguro imuha mangita kagwi nga tama tong tambag sa akong mga kauban nga mangita ng kagwi nga kani ganahan ka o mo join ka na mo diri sa literature evangelist ganahan kay kani madasig ka ni mukuyog ka ni. Oo. So kung asa gusto nimo ma-expose ka didto ka ayaw ngon nga prisuha imong kaugalingon kay tungod kay gipriso na lang nimo. Mangita nga mo expose ka nga ganahan ka makita ra nimo na. So, unsa man, Pastor? Mudawat na ta siyang application, Pastor? Unsa ba? So, Janty na yun. Bito, Pastor. Unsa ba ito makatambag sa iya, ha? Actually, sa pagpili og kurso, I read this from the website sa Dole, mga kaigsunan. There are right and wrong questions in pursuing a course. Ang wrong questions is unsa nga kurso ang dako kay sweldo, Correct. unsa nga kurso nga inigtrabaho nimo, gamay ra ang work hours pero dako kayo ang Napastilan. take home pay, unsa nga mga kurso nga mo send nimo abroad. Aha. These are actually wrong questions. And right questions, unsa man na, Pastor? Ang right questions are, what makes you happy? Yes. Unsa gyud ang imong hilig? Correct. Unsa ba imong mga talento?
asa ka gusto muadto unsa bagyod ang imong ganahan kayo. So these are the right questions before you pursue a course. Anyway, na naman din hining atong kapanimbaya. Ang akong ikatambag sa iya is that's right. Settle for what you find is the best possible nga pwede nimong sudlon. Karon sa akong nakita medyo galukso-lukso ka og mga possibilities or wa gyud ka kahibalos o kung sa imong hilig, but I am not so much convinced nga sa pagkakaroon naglibog pagikag sa imong gusto kay Correct. sa gagmay pata kahibalo na gitag sa itong ganahan. So if you think di ka mo succeed din ha sa imong pagka-empleyado, try being the boss of yourself. Yes, maghimo kang imong negosyo. Be an entrepreneur. Correct. Create ka sa imong kaugang negosyo. That's Basin og maunay imong ganahan. Unya, That's the direction. mulago na siya, hangtod nga mudako na kaayo. I-try og research ang sugilanon sa Mang Inasal. It all started with street food lang, asal-asal lang siya diha, hangtod nga ni dako kayo kay hiligid niya kayo mag-barbecue sa manok until nahimo na siyang successful kayo nga tao. Gibaligya niya sa Jollibee. Nahimo na lang siyang shareholder. Lingkod na lang siya Lingkod na kanunay, lang siya. dawat na lang siya kwarta Mo na just na. because this owner pursued his or her passion. But Sa nagsugod mga pa sa buta. siya, nag-struggle pa sa Yeah. siya. He started with doing the thing that is very interesting para sa iya. Correct. No? So mga kasama ang letter sender, no? Ani man gyud siya good. Sometimes magud you have the ideals. Pero pag kita nimo sa realidad, lahi di ay gyud siya sa imong gipang kan bitong imong giambisyon nga kanang ideal ipanlantaw. But sometimes usahay pod try the reality. Survive lang siya. Nahuman kag upat ka tuig, nakatrabaho kag sa call center, so I'm pretty sure you will survive pod. And just like they said, tan-awa ang imuhang unsa gyud asa gyud ka gusto katong gingon ni Fitz ug ni Yup bitaw kay kami siguro bitaw ako pretty sure ako mga kauban diri wala man gyud mi na mong ingon nga mong gipantrabaho karon mo na gyud among hilig, but eventually we learn to love it, and then that's how you develop your passion. So I hope that you would also like kneel down, contemplate, and pray and ask God for guidance on this. And we will also pray with you. Daghang kayong salamat sa imong paghatag sa pag-share rather sa imong storya sa amo ug sa among mga viewers. I hope also nakahatag ning tambag ani nga suliran basig naka-relate pud mo no. O kana siya mga kapaglaom. If you have other if you need advices, feel free to contact us. You can check our Facebook page or ato ang kanang number diha sa screen o pwede mo mag-send og message. Pwede nyo kontakon si Leia. And we hope and pray that you will have a better life this new year. Og si Fitz na ihatag sa ato karon. Okay, mga kapaglaom, these past few months, I mean, sa few weeks, we did gift giving. So, let's check out kung say mga panagway sa ato mga kapaglaom nga nakadawat sa mga gift no gikan sa sponsor nato sa Macau. Let's watch this. Nakasinati ka na ba nga dunay nanaygon sa imong balay? Apan imbis nga ikaw mao'y muhatag og pamasko sa mga antahay, sila hinuon ang nipahat og regalo sa imong panimalay. Kini mismo ang naeksperyensya sa unom ka pamilya sa piling mga dapit sa Cagayan de Oro City niadtong Disyembre 24, 2017. Masudog gayud ang talagsaong kalipay diya sa ilang mga panagway sa dihang ilang nadawat ang mga gasa sama sa salaping cash, groceries, Biblia ug libro nga Steps to Christ nga gisponsoran sa mga kaigsunan sa Taipa Church ug Macau Church kauban ang Hope Channel South Philippines. Kapasalamat ko nga kuan tas ang pag kinabuhi nga makagulat ko sa hukom unta sa kalibutan o mahimo. Daghang salamat sa Macau Church. Daghang salamat sa Hope Channel. Sa tanan nila kauban sa simbahan, salamat kayo kay si Lula ilang nataganog paan kanang pinaskuhan karong Pasko. Karon nga tuig di pasalamat nga piskay mi ug akong pagpanganak okay ra kay bisan mo. Grabe unta nga kuan akong pagpanganak kasi sa yanong tako. Tapos abunuanan pa kog dugo sa kay tungon ng twins. Na walay na kuan gyud. Nya daghang salamat nga na-appeal mi sa inyong sponsor nga pinaskuhan. Daghang salamat sa Macau Church o sa Hope Channel. Ako kayo ang kong pagpasalamat sa Ginoo tungod sa kanang
kayo niya ka naman. Kung wa pa rin ni tingali nagalagad sa Ginoo, wa rin mahimo na mo sa akong kinabuhi. Ako si Roljin Puentes. 5 ka po akong mga anak. Wala na ko yung asawa. Muna nga, pobre yung kasalan ko kaya huwag atiban sa akong mga anak sa pag-eskwela, mga construction worker ako, sir. Siya, dili rin po na akong trabaho. Pero kaloy sa Diyos, nagkamot ka po ko. Salamat kayo sa kuhan gining taga Macau o sa Hope's Channel na natagaan ko og pinaskuhan karon nga Pasko. Salamat sa Ginoo nga nabot pa ko ng dara. Tagaan ko man palawas. O, ako tangyang sa Ginoo nga magpadayon na pagtabang ka niya. O sa tanan, magpasalamat ako kaninyo. You are good people of God. Ako nag-expect na nami blessings na kabot karon. Ano yun? Ay, ako, salamat sa kumukuhan sa inyo. Yung ngayon sa amoy ko. Ang 2 Kronikas Kapitulo 9, versikulo 7 nagaingon, ang matag usa magahatag sumala sa pagbuot sa iyang kasing-kasing, dili nga magapanuko ni ingon nga pinugos, kay ang Dios nagahigugma sa malipayong maghatag. Yes, no, sa apo ang sponsor gikan sa Macau ug sa ato ang Yes, mga thank you so brethren diri much. daghan kayong Pa-mention salamat sa sila. pag-extend sa inyong secret. Pagpa-secret na daw sila. Na-mention na. Oo. Muhit man ka na ako. Sorry. Ba? Nagikan sa asa ganito, Fitz? Taipa and Macau Church. Yes, Yes, Taipa daghang Church. salamat. Thank you so Dina much. lovely sa inyong pag-coordinate. Og karon mga kapaglaom kay New Year, new life, new birthday. Ba? New birthday. Great ato na ba ta sa ato ang birthday bulletin. Happy birthday kay Eric Eric Ramoso. Ramoso. Feby Feby, Jane, yes, Kaime. Kaime. Happy birthday. From Jenny Sister na ko, happy birthday. Gemma Kaime. Happy birthday, ma'am. Happy birthday. J. Franz of Shoma. Happy birthday. Oh, Gamera. happy Gamera birthday. siya. Napatay dungag happy birthday day. Yes. Ching Almosera. Ching Naku, Almosera. Ay, Sir hi, Almosera. happy And- birthday. Happy birthday. And Boss Rex Gonzaga. Yes. Happy birthday, Boss Happy Rex, sir. birthday. Atong kantahan. Ang pinakakusog. Oo. Happy birthday. Atong Sige. kantahan. Happy birthday to you. Happy birthday, sir. Thank you. God Yes, bless you. happy birthday. Happy birthday sa Yes. screen, mga igsunan. Yes, happy birthday. So, padayon ta sa O, atong padayon mga ta. greetings. Yes. Okay. Kuya, pakigreet ko sa Pakibo family sa Agusan, Pequeño, Butuan City, Durango family sa Calamba, Cabadbarab City. Thanks and happy Sabbath. Happy Sabbath sa mga taga San Miguel, Surigao del Sur, Estate Church. From Brother Eliot Duwang. Good morning and happy Sabbath. Greet na ko sa Lambahon SDA Church. Mayong butang happy Sabbath, mag-greet ko sa akong magulang diha sa Opol, may Sabis Oriental. Kang Mr. and Mrs. Bailey Manop, gikan sa Diaz family sa Zamboanga del Norte. Og sa kanang pastor dinha sa Alamada, ug sa Cotabato City. Salamat sa pagtanaw ninyo from Puerto Princesa also. And to naa sa Combal, happy Sabbath sa inyo ha. Og daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw. Thank you so much all you for your patronage. Hi to LV Tumaka, si Kuya June Baguio is also watching with us this Yes. time. And Kuya Michael diha sa London. Okay, no? So, good morning daw. Happy Sabbath and Happy New Year. Akong itimbaya ang tanang kapaglaom dinhi sa Mati City ug sa mga nagtanaw karon sa Hope Channel ugma Sunday na ay programmers and listeners party. Okay. Kano sa kanino basin humanan ni kano sa ni nga greetings boss na daw party ugma or basin mo ni okay so na daw sorry New Year's listeners party dinhi sa Hope Radio Mati imbitado ang tanang listeners. Salamat from Dayaw Mati Program Hope Wow! Radio Mati. Ato ta, ato ta. Ato ta. Happy Sabbath everyone and good Ala. morning from Puerto Princesa City, Palawan. God bless Hope Channel and all staff. Thanks, more power. To God be the glory. Good morning and happy Sabbath to Lagariza and Tapaya family in Anislagan, Naval, Biliran. Greetings from Virgie Lagariza Gabian in Katarman Central Church, Katarman, Northern Samar. Happy Sabbath. Okay, happy Sabbath to all from Kadanioy.
Yes, Yes. Wahiman Flowers, thank you so much sa inyong pag-sponsor sa mga flowers diri. And also, we would like to greet ang among mangluluto, taga-buntag, pamaha. Ma'am Lianto, Ate Nida, Ate Saysay, thank you so much sa among pamahaw sa pagluto. Para sa pero sa And buntag. to our viewers no nga dili na mo matagsa-tagsa diya sa Facebook Live nga dili na gyud mo tag sa inyong pangalan pero thank you. Please know nga you are very appreciated. And also our correspondents all over the world, thank you so much sa pagpahat sa inyong mga videos and pag-share sa inyong mga kalihukan diha. Yes. Siyempre sa itong mga GSAT mga viewers na to, GSAT Channel 23, Local Antenna Channel 17, and Channel 25, and sa itong Facebook Live, sa YouTube na to. Salamat din kayo sa mga kapaglaom. Yes, no? Alright. So again, Happy New Year, Ate Charm, Kuya Adro, Ate Lovely, Kuya Christian, and Daryl, no? Mga kapaglaom, salamat kayo sa pagkikuyog. Sunod simana or sunod Sabado, magkita-kita na sa kita usap, no? Ato ang kunon ang grasya ug himaya nga sa langit kanato tigas. Batiya og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan nga og naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa, kupti ang paglaom, kaya doon ay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Yes, every Wednesday in harmony buhing paglaom nga mo ituburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang pag... Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy New Year!